Kumusta man mong tanan? Naulian na mo sa kakapoy? Mura mamog mga patay. Init rin. Karon pa ko nakamisa din sa Basilica of Thanksgiving. Sa una, ang mga imbitasyon din kuan nobinaryo. Karon Thanksgiving. Ganahan sa kong musugod sa akong pamalandong nining pagpasalamat. Lingi ako no imong tupad. Pangutan ay na doon na kay angay pasalamatan. Ing na ko no. Pangutan na ba imong tupad? Ing na kay angay ipasalamat. Kay kita ra ba dinhi siging pangayo, siging pangayo, siging pangayo, di gyud kapasalamat. Kasagaran ba? Ginoo, tagay ko good health. Healthy kayo iyang kilay, kiskison hinoon. Nya ilisan anang badlis. Ginoo, tagay ko bana. O nya inig ka bana na awayon. Ginoo, maasawa unta ni nako kay kilig kay kuaning bayhana. Sa diyang naasawa na, gipunan pagyug kabit. Di gyud ka pasalamat ba? Ginoo, taga-imig anak. Nya sa diyang nitubo na, sigyag kusi, sigyag hapak. Kinsa dinhing mga asawaha nga hangtod karon, labi na girong adlawa, nagpasalamat nga buhi pang imong bana. Ta sa kamot. Congratulations, pwede na mo mga matay. Ang tao nga mapasalamaton, mausad na'y tao nga malipayon. Kanang tao nga di ka maong mo pasalamat, di gid na malipay. Kaya nga naman, magsikira mo nagreklamo. Sige ra ginagreklamo. Mao na nga tagaan ta mo og tips unsaon aron ta magpasalamat. Una, magpasalamat ta basta na ay bag-o. Kinahanglan gyud bag-o. Kay karaan gani obsolete way lami. Maupita na mga asawa o maabot na gani mo mga 20 katuig o mga bana sa inyong kaminyoon, wa na'y lami. Kinsa may mo lami, ang silingan. Kay bag-o man. Sa kami sa mga pari, naasan may mga assignment, no? Ilibot-libot may assignment. Kay madugay sa mong assignment, wa na'y lami. Wa na'y lami. Muna, kinahanglan yung bag-o. Kaya pangutan na imong tupad, ing nasa nobina ni Santo Niño, hangtod gahapon, porting alegriha nato, hangtod karon unsay na bag-o nimo. Kaya pangutan na imong sila, sa nay na bag-o? Nay na bag-o? Uy, ang utang, nag-abot lang yapog daan. Ang daan o ang bag-ong utang, nag-abot lang yapon. Iniguli nimo imong mga anak, na-adik lang yapon anang computer, anang cellphone. Di lang yapon ka maong manglaba. Kanang imong asawa, iniguli nimo, gayaw-yaw lang yapon. Unsa may nabago? What else is new? Matlupas istorya. Unsa may atong baguhon para tinuod yun ang atong kausaban o ang atong sinati. Matud pa sa atong unang pagbasa, ang kadtong karaang pare, giilisa na og bag-ong pare. Kadtong karaang pare, magsigit og rinyo sa iyang halad. Kay makasasala ang masato siya, pero kining bag-ong pare, kausaran ni halad, nya good na for the entire duration of life. Hangtod na ginas, what na pagkatapos, o kinsa maning bagong pare? Si Kristo, si Santo Niño. Muna, kung sundo nato si Santo Niño,
pirmi gitang bag-o. Kay kanang magsigig balik-balik og halad, pasabot na obsolete na tong una. Niya, bag-o na sad, obsolete. Niya kay si Kristo, pirmi mang bag-o. Unang gitawag ni siya og ever ancient, ever new. Bag-o ginakanunay. Kinsa ninyo dinhi ang muingon na ako ro'y bag-ong kasinatian ni Santo Niño, Father. Taas ang kamot. Awa. Isa-isa lang yapon. Kanamo, maluoy kaunta. Kanimo nang ilaba. Hipos kamot. Kanamo, niya, man, huot-huot, doot-doot, doot-doot, koot-koot, koot-koot, ana. Well, na bag-o. Karon tagaan ta mo og kanini ang usa ka butang nga angay natong bag-ohon. Kung dili man mabag-o kaayo, at least sugod karon bag-ohon na nato. Di ba pagbunyag nato mga igsoon nakadawata sa threefold offices of Jesus? Unsa man? Pagka-propeta, pagkahari, o pagkapari. Prophetic, kingly, and priestly offices. Mao ni ang gigamit ni Kristo kaning tulo aron ta maluwas. Mo-focus tas pagkapari. Kitang tanan pulos man ta pare. Unsa may inyong nasabtan sa pare, unsay trabahos pare. Na mao sa inyong trabahoon unta. Naidingo diri, pagsangyaw, dili, trabaho nas propeta. Ang pare ba? Ang pare yun. Sa to? Maulikta, sa? Nadakol ka. Ano daw? Mag-ampo. Mag-ampo. Kana, check. Punig usa. Ug mao ni ang pinaka-importante natingog na diri, sacrifice antos. So double A ra na siya. Iguman ko no diri adto ko no may mga ron sa AA. Ampo antos. Kana maunay baguha sa maunay itong baguhon. Mukumita nga atong klases pag-ampo maliwat unta tang Santo Niño ug ang atos ang klases pag-antos liwat sa unta tang Santo Niño. Kada adlaw mo na itong puyan. Unsa may inampuan ni Santo Niño nga mao si Jesus. Sa atong unang pagbasa in passing gi-describe didto sa Garden of Gethsemane. Nituaw siya sa lanog nga tingog o ni hilak siya. Dugo lagay ang iyang gihilak. Ningon siya, Amahan, nahibaw kung mahimo nimo ang tanan. Kung mahimo, kuhaa kining kupa sa pag-antos gikan kanako. Iya ding gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo maoy matuman. Kana untay nindot. Mao na ba na inyong inampuan karon? Kana yung kabag Ginoo Santo Niño, papasara taong kusbord exam, apan dili ang ako, kun dili ang imong pagbuot mo'y matuman. Ay gaba sa board, hakbong dayon. Yang sa may mo isulti, moingon day ka, your will be done. O wala na kay reklamo. Mo to si Jesus, pag humanyag ampo, katulogin siya kabalik-balik aning klasiyas pag-ampo, sus niabot mas hudas, nagdaan naman sa mga sundalo, wan agyod mo tingog si Jesus. Gikulata siya, giludan iyang naong, gihubuan, gilatigo, gipurong-purong tunok, latos-latoson pang-o, gipapasan, gilansang sa krus, wan agyo'y tingog si Jesus. Kaya nga naman, niingon man siya, your will be done. Hindot no? Nga naong ay. Nagailing niya ako may muntupad, na ganahan ka nang gi-explain ni Father. Ganahan ka ng klasihas pag-ampo. Oy, ang ato, mamugos kita, mamugos niyo, Ginoo, intaw nga nung wa man ko nimo paminawa, Ginoo, nga nung wa man ko nimo paminawa.
Ang Ginoo mo rag nabali man tingali mo ra magikaywa maminaw nako. Di ay nianha nako, Father, mag-take ko sa board exam, magpa-blessing ko, nagdaas iyang mga gamit, kana mga uniform, mga usa pa ng ilang gamiton pag-take sa board exam, nursing man ito iyang board exam. Niya ingon dayon ko kuyog sa dang iyang mama, iyan titong auntie. Ingon ko, sige, blessingan ti ka. Pagdayon na ganyang dool na ko, posisyon na kay siya nako. Ayaw sa nang imong sinina, kanang mga kuan, dito lang nas daplin. Ikalay akong blessingan. Amo ba, Father? Nako, kuot na sa siya. Di ang may listahan sa akong mga classmate. Pwede, i-appeal ako, ayaw na. Kung ano na dito. Butang nas daplin, ikaw lang. Ang listahan siya, classmate. Budak listahan sa mga kalag ba? Mga kalag. Nako, ayaw na. Kaya mura naglistahan sa mga kalag. Ikalay akong blessingan. Posisyon na kay siya. Ingon din ko, andam na bakang mahagbong? Sabi, padur, nako. Adi ba? Mo maginaog mo ka sa board exam na magipasar na ihagbong, andam na bakang mahagbong? Isa, Father, no, Father. I claim that Jesus will grant my wish. Nako, adi na lang ko mo blessing ni mo. Kasi bako niya mahagbong ka, ako'y imong mapasangin lang. Kaluoy na ko, tinarong ko din niya, wala ba gini stipend, siguro wala ba gini. Unya, hindi guman ako, pag yung mapasangin lang, mahagbong ka ni claim, nagun siya nga si Jesus mo grant yun, ay nalagpa-blessing. Susuko agad niya, isulti sa itong iyang mama, suko sa, ano magka-Father, murang magka-pessimistic kayo. Nako, I'm not pessimistic, I'm not also optimistic, I am just realistic. Pag human nato, sige dyan explain, hilak na siya. Awa dyan ko, nako, saman, pa-blessing ka, di man dyan ko mo blessing ni mo, basta di ka mo ingon andang kang mahagbong. Ingon din siya, Father, what's your purpose of telling me that kana nga possibility? Nako, aron malipay ka, inigtake ni mo sa board exam. Ang will sa Ginoo nimo karon is to take the board exam. Ayaw sa paghuna-huna, mupasar ba ka kay iya na nas PRC? Nganong mag-PRC man ka nga, examine pa man ka, di pa man ka examiner. Nasa sige na kong explain, hangtod nag-anam, nagkausap ang iyang naong, o ningon di sa Father, now I understand. Please, bless me. I am willing to accept what God wills for me. Nako, but take the board exam with all your love and joy and capacity. Say, yes, Father. Lakaw din siya nga to. Take na siya. Pag text din siya nako after sa board exam. Father, nindo kaya akong feeling pag-take na ko sa board exam. What give pressure, Father? The most peaceful. Kanya, kung kuno kayo, iyang mind, clear kuno kayo. Nako, hagbong na gini siya. Mauti akong una-una. Nako, very good. Very good sa Father. Pass or fail. Di na ko mag-wish. Thank you for giving me such kind of teaching. Grabe, good Father. Lipay na jud kay ko. Ana din siya. After some time, ni-take siya nako dito nas messenger. O niya, nagpada siya picture. Na igibutang dito, congratulations. Top number 6. Ingon siya, Father, wa mahuman ang akong pag-enjoy karon sa akong kalipay, wa ra ko ni pasar, gihatagan pagyud ko sa Ginoo og honor. Nako, ang sunod ana, impierno. Naman, gikan anang mga grasya nga gihatag sa Ginoo nato, anha sad musod ang yawa. Mao na kinahanglan kaayo ang ampo o antos. Ampo, antos. O di na ta mag-ampo ang grasya nga itong nadawat, sama na ko, pari ko, nindot kaning pagkapari. Magminyo man takos una. Akong gisalikway,
Kay mas nindot gid ang madre. Abi kanang di kanang mas nindot gid ang pare. Ana, paghuman gid ato, sus daghanang kasakit akong giagian sa seminaryo pa lang 9 years. Nya 31 years old nako. Abot dito, grabe ang kasakit. Pagkapari na sa nako, grabe ang pagyaw-yaw sa mga tao. Pero may gani, nakapangandam ko mga igsoon. Kay pagday na kong suod sa seminaryo, ang akong gipamalandungan, ang akong pagkapari, kay active naman ko dias Guadalupe, simbahan, kana mang antos o ampo, mamadyo ni akong masuod sa unahunas pagkapari, ningon day ko, asa man ko gustong mag-antos, diris kaminyoon o diris pagkapari. Yan ningon day ko, arikos pagkapari, gustong mag-antos. Di ko dihas minyo. Maunang pag-abot na ko sa pagkapari, naay pag-antos, usahay, daghang tao, pero minus o kulikta, antos. Ana, no? Niya human, daghan kay mga tawa, igsunod, ipustal, libakon, antos. Pare, God, o, di ba? Ana. Niya, naatay mga ikalipay unta, maadto sa lain na sa gikuyugan, ampo. Ginoo mo balik unta. Ana, nagbalik, antos. Kaya di gyud mo antos, disgrasya kita. Tanawa na, kamo diharon, pila kabuk ninyo ang wa maghimo ni anang premarital sex. Hilong. Dito sa akong parokya, magpabunyag, tag na po, kabuk bata, may lagna ay usa, duha nga kinasal nga mga ginikanan. Siging premarital sex kay dili makaantos. Maglakaw lang, maagilag sagingan, kuto-kuto dahing onas. Ayos! Antos, oy! Kunya lang na, inig humagkasal. Antos. Ang kalibutan, gawa na ron mag-antos, naggubat na tagmaayo. Pero muingon ka nga antoson tika, nyamingon sa siya, antoson sa tika, maging sino ka man, mamahalin kita. Anha na diha ang tinuod nga kahiusa, kalinaw o kabalaan, muna'y trabahos pare, muna'y makawagtang og sala, kung antoson tika, imo sa kong antoson. Pero antoson tika, di ko nimo antoson, why problema? I can suffer for you until death. Matod pa ni Kristo. Sige, last na lang ning lingi sa imong tupad. Lingi ang di mo lingi, maimperno. Inga, saad nako, sabat nako hay, nasaad nako nimo karon. Sugot nako imong patyon. Sige, undan nako.